verse 36. Ako ang pan na naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako, dili na gayod gutomon. Kabalo ba mo mga igsoon, na dunay duha ka klase nga tinapay sa kinabuhi. Ang unang klase sa tinapay mga igsoon, mao ang material nga tinapay o material nga butang magpagkaon nining kalibutana. Ikaduha, ang espiritual nga tinapay. O kabalo ba mo nga ang pinaka-importante ana nga tinapay, mao ang espiritual nga tinapay. O kabalo ba mo kung unsa ang gipakibililhon sa tao o gihatagag mas dakong importansya, mao ang material nga mga butang o material nga mga tinapay. Ingon ang Dios ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Tungod kay ang material nga mga butang gihatagag focus sa tao, gihatagag bilis sa tao, nakalimot ang tao na napay mas labang importante pa sa mga material nga mga butang o sa material nga tinapay mga igsoon, ang atong espiritu, ang espiritual nga mga tinapay na mao ang pulong sa Dios. Mananing takna sa kahaponon mga igsoon, dili paulahi ang tanan. Tagaan natong bili ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Usa